Ha? Ah, okay. Diyan ba? Ah, okay. Good morning. Ikan ko dito sa kuan, naglakaw minulula sa Jacksonville community. Og naglakaw mi dito sa palibot sa pan. Sus kayong taon ang tiguang. Usa wa pa may makalibot ka usa na kapoy na siya kaya uli na mi. Dinhi na lang ko mag susi pag abot na ako na apoy mga tao diri nga nagsusi sa kalsada kay magtrabaho sila sa kanal kay ang kanal kanunay na ay og mag-uwan muawas wala nga ilahang gidesisyonan siguro sa kuan nga ilahang tan-awon ba ilahang susihon og unsaon nila pag trabaho ni nga di na muawas kanunay man muawas na ay mag-uwan og kusog ang magbuntag ag uwan sus mura jug kuan ng kabutangan og sakayan na kanal nga kuan ilahang init suwaw kaayong init kanal ilahang mga lain din nga isunod kasiga kayong adlaw nya